Uban ang tinguha nga makakonektar ang mga yanong lungsoranong buot makapanarbaho ngadto sa mga available job opportunities sa reyon, ilusad sa LGU Davao Oriental ang usa ka province-wide TNTK 2.0 Trabaho, Negosyo, Turismo, Kabuhayan Jobs Fair. Inubanan sa Public Employment Service Office Conpeso, Davao Oriental ang panagtagbo magtaganag bag-ong kahigayunan sa tanang mga Oriental Davaoenos sa talagsaong tsansa nga ang trabaho na mismo ang mopaduol ngadto kanila nga katawhan. Ang TNTK 2.0 usa kini ka flagship employment generation program nga ila usab nga asensong hamugaway o bunga kini sa filosofiya sa liderato ni Governor Uy nga ang usa ka empowered o productive citizenry mubarog lamang kung adunay gainful employment alang sa tanang kwalipikadong walay panginabuhian sa pagkakaron. Alang sa tanang job seekers, aniya ang mosunod nga mga job fair schedule. May 24 alang sa Cluster 1, gilangkuban sa mga aplikante sa Lupon, San Isidro, Gobyerno Generoso ug Banay-Banay ug ang venue diya mismo sa munisipyo sa Lupon. May 31 alang sa Cluster 2 alang sa mga aplikante sa Boston, Katiil ug Baganga, venue sa job fair mga munisipyo sa Baganga. June 17, Cluster 3, Tarragona, Manay ug Caraga, ang venue mga munisipyo sa Tarragona mismo. Og last but not the least, karong June 24, ang Mega Job Fair alang sa mga City of Mati applicants. Ang venue, way lain kundili ang provincial capital mismo. Alas dugang kasayuran, mamahimong makisayod, pinagis pagpangutana diya sa email address nga davorpeso@gmail.com. Gikan dinhi sa Mati, Davao Oriental, alang sa Newsline Philippines, June Duterte, stay safe.